Uy, dyan yung mamasahero tag nagtang tagulan eh. Pak! Magtagbat ang trapo sa motor. Muulan po. Ito yun, basa din gihapon. Tapon na puntaan eh. Ano yung mamaya? Ma, Ano sa mitrang yun diya? wala. Kaya ni? Sige, sige. Trapo yapon motor. Ulan yapon. Puntaan eh. Kung gawa na bugin ng motor niya, dapat malagi sa muulan nun niya ba eh. Sarap. Gami kayo mga sayuro ba? Dahan kayo mga sayuro tagkuging hatag ba? Dagan man day ko hugason eh. Mahugas sa siguro ko. Dili jud kasaligan tong isa ba. Kaning yugi hatod sa ning hugason dito sa luyob eh. Mahugas ko. Ah! Kabalong narapot ang motor dali yung masayuro pataon niya. Iya to na ito. Tapulan ni Papoy. Ano ibi? Tapulan ko. Siglag trapog motor, no? Masugo. Sa naman ka we. Sige ra makagtrapo anay mong motor. Ako na hatod ani eh. Pato na ito eh. Eh, kumanin mo hugas. Tawagan ako, kung dala na. Bola lang yan. Eh, bugat man na. Eh, kung maghugas lang, tawagan lang ko. Eh, matiwasan ko lang na itrapo ng motor. Yung sayang sticker mo. Hindi ka dili masugo niya, ah. Kasi si mama na ko magdala ng plato. Siglag trapog motor. A few moments later. Ay, salamat. Humana jud ko. Patawag sa ako si Kinshin sa papa be. Kinshin! Kuya, tawag kang mama. Wala, uy. Tawag lagi ka. Tawag dito, masugo ka ron. Ako, ito Shin. Sugo mo si mama. Tawag ka. Pagdali ko dyan, tawag ka. Taman ma! Taman ma? Atoy mong papa dito ka. Kaingon siya. Pag mahuman ko diri siya magdalaan ni padulong sa balay. Hindi po man tong motor. Ingon man to siya. Sige na, ato. Kabalo na to siya. Lakaw na yun. Sige ma. Tawag ka ni mama. Kuha tong plato dito. Diyan? Kuha tong plato dito. Lato. Plato, ingon kaya kayo. Ikaw yung pa sa plato. Siya rin ba dala ito? Hindi yung balay ko. Hirapo na diri. Ina si mama. Ina si mama ito ka mama. Ikaw lang daw ito. Magkaya naman si papa. Gunggong! Lago ito ka. Balik! Ito. Tapulan kay karon. Kari, liwat siyang inahan. Wala na sigara panugo. Madiwan, sagot si Papa mo. Mangyapa, mandasag motor. Ano man to siya? Na siya yung makuha dire pag humaghugas. Narito, sige gakos yung motor. Ayaw, di ma! Gapos di ay. O sige, bantay lang na ron. Dali, ubanin ko, dali. Ano, ingat ni mama. Ay, makasira og beauty. Kaya si Papa mo. Gakos yung motor. Ay, gakos-gakos di ay sige. Hantod sa hantod di siya mugakos siyang motoron. Patay ka pa. Abot ng dragon. Sige ka sa motor. Sige, dumat sa iyo. Eh. Sino na kayo ron? Ikaw, ganina rin si Ayaw, di ma! No, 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 no. Uy, ma! Nauna po naman ko sa motor! Gusto mo na, uy! Ganina rin si Tawag ninyo, ha? Uy, tama na! Walang nag-imo na mga ikapos sa motor! No, Diba sa'yo naman ko? no. Uy! Uy, naman! Kaha, ganina rin. Ikaw pa kayo tumag. Nanawag pa ka! Nanawag. Nanawag po lang sa motor! Tama na, uy! Nanawag mo na mga utukol!